Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ma'am? Mangutana ko nimo, Sir Franz. Unsa magid ka importante nimo ang imong pamilya kaysa imong trabaho? Ah, nganong nangutana ka man, ana, ma'am? Ngano man di ay? Kuan man good. Murag taken for granted man gud nimo ang imong trabaho. Nga naa ka man unta sa official time sa imong trabaho. Importante man nato ang atong pamilya. Kay nanarbaho gud ta for sure para gid sa atong pamilya. Dili ba? Husto ka, ma'am. So, no need pa unta nga sultihan ka pa. Nga during office hours nga naka sa trabaho, priority gid nimo ang imong work. Dili pa? Nangayo naman ko nimo sorry ganiha, ma'am. Nga wa ko makasunod nimo dito sa bangko kay nanawag man gud nako ang akong anak. Wa di nimo gi-accept ang akong pagpangayo og sorry. Accepted man ako. But, I mean, ayaw lang kalain ha. Mahimo man gud unta nga mo return call kaniya later. After ba sa work? Need man gud nga musuod ka sa bangko kaniha. Gipasabot og nasayod ka naman gud kung unsa mag-unsa ta dito. Usbon ako, ma'am. Sorry. Sorry gyud kaayo. Dili na gyud mausab. I hope nga hisabtan ko nimo, Sir Franz. Kung unsay buot na akong ipasabot. Pwede kisulti ni Miss Ria ni mo, Sir Franz. Hinaya ng tingog nimo. Madung kang taglain. Kuan, di ba? Huwag kisulti ni mo. Siya, uy. Misulti ba di ko, anak? Kung dili pa mao. Siya, uy. Kung giklaro. Maulagi na. Sorry. Kaya ba style ni Mr. Rian ba, Sir Franz? Kaya yung diskarte ba? Klaro ba kina, uy? Obvious na kina, uy. Nagkapan na kayo, wag yung taong tagdas tao niya. Ibaliwala ba? Ayaw gud anak, Jake. Kasabot ba ako, buot mo ipasabot. Ibaw, pita ko kasabot ko, sir. Pero, wag yung pansina ba? Wala gagawa ba? Pwede yung gagaway atay yung batikon. Imulgin tao ipaantos. Bisag usaon og sabot. Nagagusto o na-inlove gid siya ni mo, Sir Franz. Ayaw taon nag-idugdaw na ako ng butanga, Jake. Kay dili taon na mo akong tuyo sa akong pagpanarbaho din sa Cebu. Diniyos taon ng ako din Nanarbaho ko para matigayon ang akong pamilya. Nga mahatag na ko nila ang patakan nilang panginahanglan. Labi na ang pagtuon sa akong mga anak. Mga palihog lang. Huwag yung ko anang una-una. Ayaw ko iduot og tudloy nga makasa. Gisir gani na ko na nimo. Kay misali ko nimo. Ug sa tumo nga masayod ka, nga huwag yung ko intensyon nga muhimo sa butang nga makaguba sa pagtanaw sa akong pamilya. Sorry, Sir Franz. Huwag kay angay ang pangayong anok suri. At least, naibaw ka kung unsay akong stand. Igo na anak ko. Diyos kan ko na ko pa'y nasa kabahay ni Sir Franz. Kunya nasayod ko nga nakagusto na ko ang babae. Unsay lang nga yan, kagwapa naman. Misriyan oy. Gusto sa lawas og mimis pagigkayo. Ay, how dalan jud. Kung ikaw lagi pasulti Mark, ya Sir Franz di man, di baliwa man yan si Miso yan.
Faithful bagay siya siyang asawa nga ato sa probinsya. Dili ko nun niya pagkauwawan o di niya buot nga maguba ang pagtanaw siya mga anak niya. Oh, iya sila. Pero nato, di MY, Di mo eh. di na mahimo, oy. Sa butakan, may kada ko margot. Oy, Wala. oy, kaya nga no, ikaw, dili di ka butakal, ha? Ha? Ikay amahan sa tanang mga butakal din sa kumpanya. Iya ba ko yan? Mas kagawan mo. Ay, mga langit. Jake, si Miss Rian ay, Uy, tabaw. ako'y kwapahagin ng Miss Rian ay. Kagwapa bas ka Sugot na. ba na ko anang may harap ko paguyab na ko. Ayan. Biyaan ko kasawag tambok eh. Ay, labaw pa ko. So, ay, ang lawas, ang pusoon sa kanan. Nagsige lang magtabi din eh. Jake, Mark. Dili lang mo manarbaho. Ito, trabaho ko, miss, trabaho eh. Oo, bitaw, miss. Sa layo pa ko, nakit-anta mo nga nagsigil ang istorya. Naara ba si GM nga nag-monitor sa CCTV sa tanang area? Na, may rumor ba nga manguhag tao? Maapilgin mo sa lista. Ay, binuwang niya, miss, uy. Iba ko itaon, miss. May trabaho, magod, may diri, miss. Oh, mauman ka ha? Oh, why cool ba? Dili man na mamakak ang CCTV ga gimonitoro ni GM. Dili ba? Patay. Ha, hindi ay sa Sir Franz. To sa budiga, miss. Nagduot sa mga items sa van. Ngita man kaswa din ni miss. Oy, nga, ni amanta mi. Bitaw, miss. Paghilo mo diha, Mark, Jake. Ka mga dagkong minyo. Isumbong to niya hinuon mo sa inyong mga asawa? Ay, binuwang niya, miss, uy. Si Miss Rian ba ya? Oy, digit ka komedyahan, oy. Ingna lang niyang komedya. Basta makitaan na ginako ng inyong mga asawa, inigsweldo, Ayan. mga nira ba na sila? Sultihan ginako sa inyong mga kabuang din. Oy, ayaw taon, miss. Aw, Oy. ako labot na miss, ha? Smart, no? Labot na. Ja, oy, nang hunaw ba ya ori ang hudas, oy. Wayo ni Mark. Ako may mong giduot. Paghilo mo, oy. Sige na, panabaho mo. Yes. I-report tayo noon mong GM, humandod mo. Ayaw, sa miss. Siya ba, ay. Bitaw, Di mo bitaw. nga kumidyahan, eh. Kumidyahan ako, eh. Bitaw, miss komedya na magugtaon. Toy pawabas ka laay ba? Hilo mo, oy. Mga buluyagon. Oras ron sa ting trabaho, ha? Da, Dili sa binuang. ay, so sampurma bayas ka na. Nga naglakaw at tanawa. Mark, kapisos ka. Ang bitaw. Ay, dili siya nato kay Minyo na kulota. Si Sir Franz dili Minyo. Mo gani, mas ganahan siya. Mas taas-taas na niya edad. Pagkabulahan ka ni Sir Franz, oy, maoy makakuha ni Miss Rian. Sobra pas jackpot sa loto. Kay, gwapa o lami na, may trabaho pa. Kurak! Ngano man kuno? Unsa may tuyo ni Miss Rian? Di naman ko na mister pangutana ang sa France. Vitamins ka biya siyang mga mata. Mao! Naana sa buwan na, ha? Tuwa Sir France, kay basin ko si Tuyo at mo. Kay di rin siya na mo, bisig ko saan mo diskarte. Anak siya ni mo ba? Ilom, Jake. Uy, ang akong cellphone. Wala, klaro kayo si Miss Rian na ka na. Murang. Kamugyod. Siya tungkod. Biyaan sa tamo, ha? Sige, lakaw. Tanawa. Tawa sa, wala yung tubaka. Kay si Miss Rian man to. Klaro kayo eh. Wait. Usam gina ni Sir Franz baga, wala to Mark? Ha? Usam magyod. Patakod ka tanya ka. Kundi kayo, mga taglana. Amaw! Nagload mi karon sa mga items sa van, Ma'am Rian. Nga gika-schedule na for shipment next week. Mao nga bisi-bisigin mi ron. Ug need nga mag-overtime ang mga tao sa production. Hinungdan nga di gyud ko makalugar og tambong anang imong pag-invite nako sa imong birthday celebration karong Saturday night. Mangayon gyud ko nimo og dispensa, ma'am. Kay
Ako manggod ang manubag kung ma-reschedule ang shipment. Dako kay nang bago nako kung ma-failed. Well, wa ka man kaha maghimo lang og alibay aron magkabalibad sa akong invitation. Wa ka man kaha maglikay nako. Aha. Maglikay. Ngano gud? Wa ma'am. Wa ko maglikay nimo. Wa man tingali rason nga maglikay ko nimo. Bitaw, wa gyud. Pero next time kung mag-invite ko nimo, masuko na gyud ko kung imo pagalibaran. Malain na gyud ko nimo. Ha? Okay. Okay, ma'am. Sige. Bye. Sige, ma'am. Bye. Naunsan man yung papayana. Nga nung anin man siya magpaduol na ako, nga naibaw man ang siya nga may kabilinggan ko. Naaman ang tanihay daghang nga gawas nga may grado o may taas nga posisyon sa company. Susama sa niyo Panginoon. Ay, Ginoo. Patakitang ko kalikon. Ilikay ko sa mga tentasyon. Maluoy ka. May mitawag. Siya ka may balik kong tawag. Dili ay. Si Grege. May tawag siya. Hello, Greg? Hello, Seng. Kumusta na mo, Sriya? Grege? Everyone, thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!